Dede. Dede, gidaman. Gidaman, guys. Dede, boy, dede. Pilit ang dila. Dede, boy, dede. Dede, dede, boy, dede, dede. Tingging gong, tingging ging ging gong ging. Ting ling ding, ting ling ding dang. Kumot. Ding ling ling ding dang ding. Ting aling aling ding ding ding. Ang aling aling ding ding. Sigpatul sa gabi ng isa. Ding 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 ding. Ting aling aling ding dang ding. Ting aling aling ding dang ding. Ting aling aling ding dang ding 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 dang. Ang gamon sila. Aling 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 ding dang dang dang. La la la. Ang dila. La la Ang dila. ang dila. Ang dila. Hello guys. Tara. Wala na. Ito na. Akyang baba. Ang keng. Ang quick. Ting ting. Tung twing. Ang quick. Ay. Madidi. Didi ka. Didi ka. Oh. Didi ka. Didi ka. Didi ka. Ting. Didi ka. Didi ikaw. Ay, sus. Didi ka. Didi. Didi ikaw. Snow White. Hindi mo si Snow White. Maok na Snow White. Kanait lang. Kisa pa tayo nimdan eh. Hindi mo na pwede banyagan. No. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye. Ito lang doon. Hindi mo kita ng isa. Ano sa kita?